Gibuguan ka sa mga taga-Digos Kapitan Priscillas, gibuguan ka sa mga taga-Guma. Mike, regards ko sa kapitan sa Guma. Nya gapataka lagbangag. Gibas ang kapitan sa Barangay Guma ato nang sayron unya sa unahan hagibas. Tungod sa iyahang post nya gapataka. Ay, ako lang nalungkot. Kapitan ka pa naman, Kapitan Leo Priscillas sa Guma. Ako rin nalungkot. Last term na ba na ni Kap? Kay og last term na niya. Hindi na to na daginuton. Hello mga kahumba. Grabiha, oy. I-delete na lang ni Kapitan Leo Priscillas sa iyang post. Anyway, sa ito man ang basahon sa iyang post. Alangan dili i-delete. Grabe po kayo makakomment ni Chay Chay sa ison mo po. Kapitan, namanggog kay gipost sa ubos nga unsa to nag-ingon magugag mga trolls. Kasabot ba ni si Kapitan unsay meaning anang trolls? Ang mga ni puna o ang mga ni saway o ang mga ni tubag sa imong post, Kapitan, dili man na mga trolls. Tanaw-tanawa pod. I-open ang nag-comment ba tanawa ang identity sa nag-comment sa Facebook account mismo sa nag-comment anang gibatikos kag taman anang imo post kay murag wa man na matunong. Gibatikos ka sa mga supporters ni Mayor Joseph Cargas, ang katuyuan ana dili kay pakaulawan ka. Itunong lang ka ba kay wa naman ka matunong gud. Wala na mao ang kapitan. Ang kapitan. Pwede po. Wala na mao ang comment or ang post kalabot sa pagpasiminto dina sa Tubor padulong sa Sitio Rublihan sa Barangay Guma. Ang post niya kalabot ni ana nga proyekto. Kay gusto gyud niya nga i-credit sa kanhi mayor Porbida. Naunsa man taon ni? Kap kabalo ko kap na kay dakong utang kabubuton sa kanhi mayor. Pero ayaw po nag-iipamukha sa mga taga-barangay Guma o sa mga taga-Digos. Ibuguan na lang yun muna mo. Simple lang kayo. Kung gusto ni mo ipakredit na sa kanhi mayor, kadaghag mga proyekto niya di awa humana. Unya, unsay gisulti ni mo dito sa Kapitolyo? Di ba wala kay problema kang Mayor Joseph Cargas? Ano man ipamukha ni mo nga nangangkon karon si Mayor Joseph Cargas? Ayaw ninyong initin ng mga taga-Guma, mga butante pagani na nimong uban, mga parinti pag yun ang uban diha sa mga sa kani administrasyon sa Digos, kay daghan magyud ka kay kag parinti din ha. Usog magay ka mamarinti labi ng eleksyon. Ayaw mo kasuko sa mga tao din ha nga nakakomento og dili mao ninyo. Kay katong didto nag-groundbreaking si Mayor Joseph Cargas sa city government kay finally masiminto na yun na din ha. Nangutana ko sa mga residente. Simple lang ako pangutana. Unsa may inyong gibati ani? Na finally masiminto naman eh. Moro na ako pangutana unsay tubag sa mga residente. Dugay na kay si Piñas din eh, wa gyud nakapasiminto ani. Sayon nga pagtubag mga igala kay ang ingon man gud sa kapitan din ha sa Guma nga gusto niya i-credit sa kanhi mayor o i-credit sa mga BHW. Wala man tay question nga kung tagaan o pasidungog o pasalamat ang effort sa mga BHW kay effort man nato ning tanan. Pero og ipamukha nimo nga nangangkon si Mayor Joseph Cargas adiha kita magbikil. Okay, pamukha ni mo nga credit na sa kanhi mayor, diha kita magbikil, diha kita di magkasinabot. Pero kung mo kag effort sa mga barangay health workers, barangay gobyerno sa Barangay Guma, sa city government, kana walay question diha. Ayaw lang nga question na nga nangangkon mi. Unya inyuha na. Kay kung inyuha pa na, pila ka termino si Mayor Piñas dinhi sa Digos. Ngano wa man lagi na masiminto? Tulo ka termino equivalent kana sa 9 years. Usa pa may laliso na to ana. 9 years ka wa nimo na napasiminto. Grabe na po ng prosesuhan na oy kung 9 years di paghapon na maabot na din ha na proyekto ha nga inyo ha man ka nang pinaningkamutan.
So na mga butang nga wala ninyo nahimo. O basi puro serpon mo sugod, wala na mo paluap-paluap. Ingana ang simple nga pagpasabot. O parihagod anang balikon na lang nako ng kuan. Kalsada diya sa Clarion, ha? Clarion Street, ya panahon pa na sa Kanhi Mayor. Madamay lang yung kada, man yun ako mo isgot mo. Blacklisted dada nga proyekto, gibiyaan sa mga kontraktor. Ang problema lagi kay may lang sa sugod. Himuon ang proyekto duol ng eleksyon. Blacklisted na ha, di lang kay kada magibiyaan sa mga kontraktor. O saan pa na pagtiwas ron? Asa mang kwarta na di ay? May patiwas ninyo Mayor Joseph Cagas. Hindi po na mao. Kay basig na ay anomalya na madamay pa si Mayor. Mao nang ang proyekto ninyo ngawa ninyo mauman, problema na ninyo na. Kaya na mo gasto karon ang administrasyon ni Mayor Joseph Cagas, igahin na lang na sa ubang proyekto. Nya siya gid mismo magsugod, siya ang muhuman. Maupod o niya na din ha, kung inyo mang yun dyan ipugos nga, ang kanhi Mayor, ang hinungdan ana, naningkamot ana, sa 9 years niya, siya ron naman wag yun naabot, oy. Kapitan Priscilias, yun sa dena, nanong paglingkod ni Mayor Joseph Cagas, paspas man lagi. Ha? Kung dedikado ka sa imuhang pagpanerbisyo, mangita yung pagpamaagi nga masungkit ni mo na, parang kung gusuman didi ba? Elite Governor Dodo, mangita yung pamaagi nga masungkit ng proyekto ha, para madala din sa tuwa. Dili man na pwede nga usa ka istoryahan lang. Human wala na, okay na to. Ngay ikaw rin na ngayo. Kailangan na og follow up. Sakto nga pagpadagan, sakto nga proseso, dili lungan, dili pasagdan, hangtod sa makabot na. Ang effort sa mga BHW din ha, ato ng taga-agbili Kapitan Priscilias, pero ayaw ingna nga nangangkon mi. Kay dili yun na tinuod Kapitan. Kabalo mo mismo din na sa barangay. Ibutang na to nga inyuhan ng gisugdan. Siya ro naman 9 years siya din ha, wala yun. Mao na, gidelete niya yung post. Giwati-wati naman sa mga MGFC defenders. Yunahan pagkaana. Simple. Kung kakanhi Mayor na, 9 years man siya, naunta na, agbayar unta na. Wa pa kay siguro masumpaya na unta na din na. Unsa pa'y mga kailangan na simintuhon din na sa barangay Guma. Sa nasyonal man na. Dili man tanan mga proyekto din even sa probinsya, iya sa ato ang kaugalingong panudlanan. Namang iya sa national government. Parehas anang ato ang pag-renovate sa Davao del Sur Olympic sa swimming pool. Nanungkit si Congresswoman Didi Cagas na sa mga higalang senador. Inguna na ba? Sumaupod na din ha ang kanang ang LCAT. Okay. Kung ni-react ka na kay dungan man na sa Barangay Bandera, Barangay Bandera, Sitio Bandera, nga ang 10 million gipakalsada, ang 10 million patubig sa tibuok Balabag. Sa LCAC mangyapon to. Dungan man na sila, pati nang dinha sa Barangay Guma. Wala man lagi ni-react si Kapitan Ani Abrinilla anak nga sa kanhi Mayor ng Paningkamot. Muna bitaw ninyong ko, basig na pugos lang ka o nagisugo ka diha o nagpabilib lang ka Kapitan Priscilias ni Piñas, maunang na-post ni mo na. Basin ba? Namasin lang ko, kay imo manggidelete. Kapitan Priscilias sa Guma, wala man lagi ni-react si Kapitan Abrinilla dinha sa Balabag, wa man lagi siya nag-ingon niya sama sa imong gisulti. Gani unsay giingon ni Kapitan Ani Abrinilla sa Balabag, nga dungan naman gina sila ng LCAT. Groundbreaking nga ng inyo hatong siyang adlaw, groundbreaking po sila din sa Balabag. Unsay giingon ni Kapitan Abrinilla, nangapo na lang ko Mayor. Karon pag yun na materialize. Liman mo nang nangapo. Buot pa sa buot anak nga pulong mga sukitig paminaw, ilabi na ni mo diya Kapitan. Kaya naingon man si Kapitan Abrinilla nga nangapo na lang. Wala gyud na mahitabo sa kanhi Mayor. Sige, butang na to nga nasugdan ninyo na pero syaro naman, ingon na lang si Kapitan Abrinilla nangapo na lang, wa man gihapon. Karon pa man. Depende lagi na sa mo pagkadedikado as public servant. Nya kada bitaw kung makalider gani ka maghinam-hinam yun ba nga paningkamuti na nga makuha yun nato na.
Kay para ni sa katawhan. Paluap pa gid na, paluap pa taman sa ginawa. Mao na gi-order ni Mayor Joseph Cagas sa kuan ha, sa planning. Nya ayaw ninyo naglung-in ng mga proyekto nga pwede natong makuha sa national government. Paluap pa unsay mga pangayoon ihatag dayon para mapaspasan na to. Kay ang mga katawhan diya sa sitio, uban pa nga mga sityos nga sakop sa Ciudad Sanigos, uhaw kay sa mga proyekto sama sa pagpanindot sa kalsada. Di lang kay din na sa Guma, di lang kay din na sa Balabag, apan uban pa. Mo nang order ni Mayor Joseph Cagas sa planning, paspase, paluap pa, ayaw nga dili na to na makuha. Dili mo matingala na, mga taga-Guma, ikaw Kapitan Pisillas, duha pa lang katuig, si Mayor Joseph Cagas naa na wa ka matingala na. Wala ka maka-question sa imong kaugalingon, nya tuod no. Kadugay na kayo namo atong kanhi mayor, wa man gyud ni naabot. Nya anong wala pa mahuman ang usa ka termino ni Mayor Joseph Cagas, naa lagi dayon. Depende gyud na sa mayor kap, sorry. Ayaw gyud pagsulti nga bisag kinsang mayor ingon ana, dili oy. Basta ayaw buguan ni mga taga-Digos, labi na ni mga MJFC defenders.